Aniana ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Huwebes. Upat ka mga batang magsuon sa Lapu-Lapu City nga gipadlak sulod sa ilang balay, gi-rescue. 21 anyos nga rider, patay human napasok sa dump truck sa Mandaue City. Duha ka man nagsuong bata, gipusil patay sa kaugalingong amahan sa Negros Oriental. Og tinun-an sa University of Cebu, nag-rank 1 sa 2024 Civil Engineers Licensure Examination. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Upat ka man nagsuon nga nanag-edad og size 5 ingon man 3 anyos nga managkaluha, gi-rescue sa mga opisyal ug kawani sa barangay Punta Engaño sa Lapu-Lapu City, kini human sila gikatahong gibilin sa ilang inahan sulod sa ilang balay nga nakapadlak dulan sa 24 oras. Ani ang report. Pila mo ka buok dira day? Upat? Upat? Magdaan siya pagkaon. Uli niya, magdaan na pagkaon niya. Papa mo ni kaon? Wala pa? Dinha ni anang gamay nga giwang ilawom sa pultahan sa ilang balay na hinabi sa mga sakop sa Barangay Council for the Protection of Children uban ang Women and Children Protection Desk sa Lapu-Lapu City Police ang managsuong na nag-edad og size 5 ug ang managkaluhang 3 anyos nga gikatahong gibilin sa ilang inahan sukad paghapon sa buntag sa gikandaduhan nilang balay. Usa sa ilang mga silingan ang mi-report sa sitwasyon sa mga bata ngadto sa barangay nga maoy nakiglambigit usab sa CSWD Lapu-Lapu City aron ma-rescue ang mga bata. Mismo kami kauban ang station to police dito nami sa area hapon pa dili man gyud ta pwede makaguba sa padlock kay mahugman ta og trespassing without the permission sa tagtungod unya ang ingon nga ang only way nga makaguba or makapaabli sa pultahan only ang CSWD. Human ma-rescue ang mga bata, gida sila sa barangay hall ug didto na gipakaon ug gipakatug. Pag-uli na sa ilang inahan ganihang buntag, didto na siya nasayod nga gidana ang iya mga anak sa barangay hall. Matod sa inahan sa mga bata, milakaw siya kagahapon kay magpasuhol sa iyang kaila kay naundang na siya sa iyang trabaho isip waitress. Buwag siya sa iyang live-in partner, busa kikinahanglan niyang manginabuhi matag adlaw alang sa iyang upat ka mga anak. Giangko niya nga kinina ang ilang sitwasyon sulod na sa duha ka tuig dihang nag-edad pa lang ug usa ka tuig kapin ang kamanghurang managkaluha. Mibilin po na ako, wala po na ko sila. Panay suhol. Aminado siya nga sayop ang iyang gihimo apan wa siya kapaingnan kay nagtubo siya nga siya lang kay buwag usab ang iyang mga ginikanan. Hindi man ako kaya yatag sila. Naman mag-adapt nila sa una, wala din ako gikuha. Total. Mandako raman sila. Makulisod pa kayo ka. Dugang sa inahan, sa di pa siya mulakaw, siguroon man niyang mahipos ang tanang delikadong gamit sa balay aron malikay sa sunog. Ug binlan usab niya og linungag ug tubig ang mga bata. Naaray mga silingan nga nagtan-aw dito sa sitwasyon sa mga bata. Kunya mao lagi kay magsige magsagit ang bata nga gutom. Kanang kuan na tunulan ra sa mga silingan og pan, biskwit. Pero sulod sa ilang balay, nakita nako naagay kaldero dito, abli pa magani way takop. Nanay nilungag daan, nana po'y tubig nga katong 5 gallons. Ang kamagwangan niyang anak babay, nga 6 anyos kin sa grade 1 na, mibutyag nga duha ka adlaw na siyang na-absent sa klase. Ano man ka nag-school? Nalit. Ha? Nalit. Ano ka nalit? Nangita magkwarta ko mama. Ganiha, gihinabi sa taga-WCPD ang inahan sa mga bata o gipasabot sa karisgo sa iyang gihimo nga pagpadlak sa iyang mga anak sulod sa ilang balay. Pipila ka mga opisyal sa barangay ug mga concerned citizen nga nakahibaw sa kahimtang sa mga bata, mipada og mga pagkaon, vitamins o grocery items alang sa inahan ug sa iyang mga anak. Pasado alas 10 ganihang buntag, gidana ang mag-inahan ngadto sa CSWD Lapu-Lapu City aron ma-assess ang parenting capability sa inahan. Sa pagkakutlo ning balita, wala pay pamahayag ang CSWD Lapu-Lapu City kung tugutan ba niini ang inahan nga madapag balik ang iyang mga anak. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kalit nga mikayo ang usa ka telco tower sa Mandaue City nga gikaalarmahan sa mga residente ug sa CDRRMO. Ang report ni Nico Sereno.
Kuha kini sa may sitio Upper Central Tabuk, Mandaue City ni atong miaging simana. Nakugang ang mga residente sa kalit kapag kayo nini ibabang bahin sa tower sa telecommunications company. Nagpakapaka kuno ug nagtagak-tagak pa ang spark niini. Ang video kuha sa operations head sa CDRRMO ngan alerto usab sa panghitabo labi na nga dunay mga balay palibot sa cell site. Tanaw na ko kuan, wala nagtuto na ang kuan tayo. Nagpadagan lang ko kuan, nagpa-standbyan na ko kanang fire truck dito sa tungod kay nagtuo ko nga na mga balay sa tungod ba. So, wala man di ay naramas kilid. Matod sa CDRRMO, gipasagda na lang nga muhunong ang pagkayo human sa pipila ka minutos. Wala ra hinoy na unsa sa maong insidente. Matod ni Suico, wa pa masayri kung unsay nakaingon sa maong kayo kay wala say naabtang tao sa ilang pagresponde. Nakakural hinuon ang maong tower. Ako tang kanon wa bay mga harmful chemicals nga sud alang kuan. Anang katong ilang mga transformer. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Matag simana, moabot sana po ang mga aksidente nga naglambigit sa mga sakyanang nag-change lane ang matala sa Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Talisay. Dugang detalye niini sa report ni Femari Dumabo. Sa natala sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority, dili mobo sa napo ka mga aksidente sa kadalanan, matag simana. Sagad sila lambigit sa aksidente nakaangkod og mga minor injuries. Ang pipila usab niini ang nahulikam. Usa sa aksidente ang nahitabo niadtong Sabado, Nobyembre 30, pasado alas 6 sa buntag. Sa kuha sa CCTV monitoring sa Talisay City Command Center, makita kining SUV nga nagsubay sa inner lane ug nagpaabot sa go signal. Apan na nagsunod nga multicab niini bisan og solid line, bikalit lang og change lane paingon sa middle lane. Misangpot kini sa pagkasaghiray sa duha ka sakyanan dihang may go signal na. Kaya ang SUV nga naa sa inner lane milahos ug padagan padung sa south, samtang ang multicab kalit lang mi left turn. Gilagway sa City Toda nga sayop ang multicab. Samtang, nagkadinasmagay usab kining duha ka motorsiklo human nga ang motorsiklong pasod sa Laray eastbound, nagbiting the red light. Gikabangga niini ang motorsiklo nga pa left turn sa Cebu South Coastal Road nga gilagway nga nagcutting corner usab. Atong ipahimangno kanunay sa atong mga drivers, ug naa na gani ka sa intersection, kinahanglan mo observe ka sa imong insaktong lugar asa kadapita mo agi. Samtang nakagawas na sa tambalanan ang 65 anyos nga construction worker nga natagak sa pick-up truck nga ilang gisakyan og diriyot gyud malataye sa ligid sa truck. Nagtinabangay ang pamilya sa biktima o driver ug ang ilang kumpanya sa pagbayad sa nagasto sa pagpa-ospital. Gitugaan sa Talisay City Police nga nakigsettle ra ang kabanay sa biktima sa nagmaneho sa truck. Hinungdan nga waray kasong napasaka. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka motorcycle rider sa disgrasya nga nahitabo sa barangay Ibabaw Istansya kagahapon sa hapon. Naglambigit kini sa usa ka dump truck ug usa ka motorsiklo nga nagbiyahe sa managlahing direksyon. Paliko kuno ang motorsiklo niadtong higayuna dihang gikaengkwentro niini ang truck. Gumikan sa impact, napasok ang rider ug ang iyang motorsiklo sa ilaw mga bahin sa truck. Dali kining girespondihan sa mga emergency personnel aron makuha ug madala sa tambalanan. Apan gideklarar ang 21 anyos nga rider nga dead on arrival. Kasamtangang gihold sa kapulisan ang driver sa truck samtang nagpadayon ang investigasyon. Usa ka tinun-an nga kaniadto wala kunoy gusto og mathematics ang nag-rank 1 sa bag-o lang natapos nga Civil Engineers Licensure Examination. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Alan Domingo. Walay kabutangan sa kalipay sa 24 anyos nga si Francis Charles Lauta, graduate sa University of Cebu main campus nga officially engineer na siya o top-notcher pa. Siya lang ang first placer sa bag-ulang na human nga Civil Engineering Licensure Examination nga nakakuha og 93.25% passing rate. Di ko katuwa dyan, no? But then at the same time, murag satisfied na fulfilled ko nga nakuha na ko kong goal. Dili magatuo si Engineer Lauta sa iyang kalampusan tungod kay alang kaniya daw imposible kaayo tungod kay ang kursong iyang gikuha pulos mga numero
nga sa sinugdanan pa lang dili niya kuno gusto. Iyang gipasabot nga napugos lang siya sa pag-enroll sa kurso tungod kay wa man kini entrance exam kaniadto. Kaniadto aduna sa higayon nga magkating classes kuno siya apan dili pa uwahi ang tanan kay nahimo siyang usa ka late bloomer sa iyahang paningkamot nga makakat-on sa field of civil engineering. Dakong bahin ang iyang mga magtutudlo og ang tunghaan mismo aron pag-umol kaniya og mamahimong malampuson sa gipili niyang kurso. Sa tinuod lang jud, typical ko nga estudyante sa una nga kana bitaw kusog jud kayo mukating. Motuo jud ko nga if ganahan lang gyud ang estudyante mabag-o ba. Maano gyud. Mabuhat ra gyud. Samtang nakita sa tunghaan og sa review center ang katakos ni Engineer Lauta kay consistent man siya ug nanghawod sa ilahang mga activity. Tungod ini, wa na sila mahibong ngano nagkuha niya ang number 1 spot. Gingong hatagan siya og 100,000 pesos nga cash incentive isip first placer sa review center. Human sa interview sa Balitang Bisdak, gitanyagan siya sa review center nga mamahimong instructor aron iyang mapaambit usab ang iyang kaybaw sa mokuha og licensure exam. Amo gyud silang gi-train og maayo. So gagamit yung statistics para may balaan gyud namo ang trending or anong unsa gyud mga kulang sa mga students. So ayun, namunga gyud. Gitawagan usab si Engineer Lauta sa tagduma sa UC Maine aron paibawon sa nabatasan ng ganti alang sa ilahang mga graduate nga mag-top sa mga licensure examination. I-love ang iyong kurso. I-love ang iyong kurso. Kaya if love niyo yung kurso, yun, ma-enjoy magod mo. Regardless of mahagbong mo, regardless of maglisod mo, basta ma-enjoy lang ka, murar ginagaduwa ka. Gustong ipaambit ni Lauta nga dili sukdanan ang academic achievement nga mag-rank 1 apan ang pagpadayon lang sa gimithing damgo hangtod nga makabot kini sa katapusan. Labaw sa tanan, mapasalamaton usab ang engineer sa iyang pamilya sa lungsod sa Liloan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ops, best birthday gift usab niya kini. Kauban, si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sugda na ang proseso sa pagparehistro sa mga e-bike sa Talisay City, pinaagi sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda. Kini human mapalabang ang amended ordinance nga mag-regulate sa pagpamasahero gamit ang e-bike. Detalye ihatod live ni Fem Marie Dumabo. Fem? May usa sa mga rekisito nga kinahanglan mapaubo sa road safety seminar o drug test ang e-bike driver. Nakigtagbo si Joy Tumulak ang hepe sa City Toda sa 22 ka mga kapitan sa barangay sa Dakbayan sa Talisay. Aron ipahibaw nga i-regulate na ang pagpamasahero gamit ang e-bike sa Dakbayan sa Talisay. Ubos sa amended ordinance, gihatagan og tahas ang mga barangay kapitan nga mohatag og endorsement ngadto sa City Toda sa iparehistro mga e-bike ug sa driver niini sa matag barangay. Gilatid usab sa ordinansa nga kinahanglang kumpleto ang e-bike sa serbato, suga, atop ug signal light. Mato di Tumulak nga usa kini kapaagi nga ma-regulate ang e-bike nga usa sa mga nakitang hinungdan sa grabing kahuot sa trapiko. Sa miaging tuig, kapin sa 4,000 ka mga e-bike ang nagdagan sa Dakbayan sa Talisay. Gidid-anaw sa mga minor de edad nga makamaneho sa e-bike nga pipila sa natalang aksidente naglambigit kanila. Part sa pag-regulate sa ilang gidaganon o pagsiguro sa ato ang mga pasahero, pagsiguro pod sa ato ang kadalanan nga luwas, manahinungdan nga napasar kining maong ordinansa pag-regulate sa mga e-bike. Admitido sad me nga kining maong mga e-bike nakatabang po ni siya sa ekonomiya. Tinuod, nakakos siya og traffic, pero ang kining pagkakos niya og traffic pinaagi na unya sa ordinansa, posibleng maminus-minusan ang problema.
Niadtong Lunes, napasar sa second ug third reading atol sa sesyon sa konseho ang amendment sa ordinansa kalabot sa tricycle, sikad ug karon nadugangan na sa e-bike. Giangop kini sa mga kapitan sa barangay. Sa e-bike sad gyud ma'am. Angay sa gyud nato isumpo, angay sa gyud nato sad i-control kung kinsa man kung unsa ang gidaghanon karon mao na lang sa gyud atong kuanon, atong tabangon. Na dili na lang sad unta nga kanang moad pa og daghan ba. Sagad hinuon sa mga e-bike driver, way pagsubak sa pagpatuman sa ordinansa. Sama na lang niining 65 anyos nga kapin na sa napo katuig nga e-bike driver nga nakapahuman na gani sa pagtungha sa iyang anak. O yun rami ma'am kay kanang daghan kayong dili walay rehistro. Kani rehistrado sa mga barangay unya parehistro na pud mi sa City Toda. Karon pizza G's. O yun mi ma'am kay ambot lang sa uban nga nagsuyo pero sa ako, suyo. Okay na, may alam mo may. Pa-registro na mo? Oo. Nagpa-process na mo sa registration? Wala pa. May sa sunod simana sugda na sa City Toda ang pagdawat sa mga buot ng magparehistro nga mga e-bike lakip na ang driver niini. Samtang sa Enero, karong Enero, strikto na sabgyod nga ipatuman ang maong amended ordinance. May daghang salamat, Femari Dumabo. Duha ka bata ang gipusil patay sa kaugalingon nilang amahan dito sa Purok San Roque, Barangay Buntis sa lungsod sa Bacong, Negros Oriental, pasado alas 8 kaganihang buntag. Samtang nagpakamatay usab ang ilang amahan pinaagi sa pagpusil sa iyang kaugalingon, human gihimo ang krimen. Ang mga bata nag-edad og 3 anyos ug 5 anyos, samtang ang ilang amahan nag-edad og 30 anyos nga usa ka security guard. Matod ni Police Lieutenant John Paul Pulikit, Deputy Chief sa PNP Bacong, nagkalalis matod pa ang sospek ug ang asawa ni ini nga misangpot sa krimen. Unang gipusil ni ini ang iyang asawa apan nakadagan ug gipahimungtan sa pagpusil ang duha ka mga anak nga gagmay pa. Nagpahigayon na og investigasyon ng kapulisan sa Bacong kalabot sa nahitabong krimen. Pagpatuman sa checkpoint gihingusgan karon sa lungsod sa Batuan, Bohol. Kun ngano ato kining sayran pinaagi sa report ni Nico Sereno. Hugot karon ang pagbantay sa mga musulod ug mugawas nga baboy ug pork products sa mga agianan pasud ug pagawas sa lungsod sa Batuan. Kini human makumpirma ang presensya sa African Swine Fever o ASF. Gani gibabagan sa checkpoint ang duha ka mga lalaki nga gikan sa lungsod sa Dagohoy nga dunay dalang napo ka baboy nga dadun unta sa lungsod sa Dawis aron iletsyon. Gipabalik sila silang agi dihang nasuta sa mga empleyado sa Batuan Municipal Agriculture Office nga wala sila dalang health certificate sa mga baboy. Matod sa Agriculture Office, dili mo menos sa 39 na ka mga baboy ang namatay sa may barangay Poblacion Sur. Upat sa gikuhaan og blood samples nagpositibo sa ASF. Tungod niini, gipatay na ang moabot sa 12 ka mga baboy nga nasulod sa 100-meter radius sa mga sample nga nagpositibo sa ASF. Tumong niini nga kapugngan ang pagkatap sa ASF sa ubang mga barangay. Gipaubos na karon sa surveillance ang mga barangay hadol sa barangay Poblacion Sur. Sa pagkakaroon, naghimo na tag checkpoint, ato nang gipugnan ang movement sa baboy. Why mo pasud, why mo pagawas? Gimiting na usab ang hog racer sa Poblacion Sur sa mga taga-office of the Provincial Veterinarian. Ilang gituki ang matabang sa Bohol Provincial Government ug uban nga mga ahensya ngadto sa mga apektado. Nanawagan ang kapitan sa mga nanag-iya og baboy sulod sa 100-meter radius sa pagtugya na sa ilang mga binuhi. So far wa pa koy nanet nga dunay violent nga reaction. Kanya depende ra para sa approach na to. Mas pasabot lang sila, kanya kita nila nga maayo para sa tanan. November 22 karong tuiga dihang dunay natala nga ASF sa barangay San Vicente sa lungsod sa San Miguel. Nagpagawas na usab og executive order si Bohol Governor Aris Omentado aron mapugnan ang pagkuyanap sa ASF sa probinsya ug aron maprotektahan ang 6 billion peso hog ug livestock industry sa maong lalawigan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Maanindot nga Christmas tree og decoration sa palibot sa Talisay City Hall ug maanahingpit nga ilusad December 6. Sama sa nangaging katuigan, colorful kini nga susamag adunay amusement park atubangan sa City Hall. Makita usab ang mga pulo nga Merry Christmas sa atubangan sa City Hall ug palibot sa plaza. Apan matod ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga mas menos itandi sa miaging tuig ang ilang gigahing pondo alang sa Christmas decoration karong tuiga sa sulod nga bahin sa Talisay City Hall. Menos ra usab ang decoration ug gitug-an ni Gulyas nga gipahinumduman na ang mga buhatan nga simpleng party lang ang himuon. Pagsunod kini sa kamanduan sa Malacañang paghatag og simpatiya sa mga apektado sa mga bagyo sa Luzon. Ang ilang Grand Christmas Celebration alang sa Tibok Talisay City himuon ugma December 6 sa alas 6 sa gabi atol sa Christmas lighting. Diin tanang Talisaynon giawhag nga mosaksi ug mosalmod sa Christmas tree lighting. Mag-costume isip mga princess ug prince ug uban pang characters. Sugdan usab ang mga nightly activities sa plaza atubangan sa City Hall. Ika-December 6 na ate mga Disney princess na mag-parade diri, and then I invite everyone. I'll ask everyone to come, especially children, then maghatag sa tag mga premyo sa kinsay mga nindot ug mga costumes. We will have a Christmas celebration for the people. Mo na ika-December 6 para malipay ang tao na naabot na ang Pasko. But as far as Christmas parties here in the city, I wanted to keep it not very formal, casual lang kayo kay mo may gisugo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Muumol og technical working group ang City Hall sa Mandaue aron susihon ang issue sa kontrobersyal nga yuta sa reclamation area nga natituluhan na. Kini ang gibutyag ni Mayor Glenn Bersede nga maoy sunod himuon sa dakbayan. Kini human aprobahi sa konseho ang pagduso og investigasyon sa issue. Kahinumduman gipasakaan og reklamo sa ombudsman ang magtiayong opisyales kay gikwestiyon ang pagpalit og pagpatitulo sa luna. Sugyot sa mayor ang pag-umol og grupo nga mopahigayon sa fact-finding sa maong issue. Ang kampo sa gikihang opisyal isalikway sa gihimo sa dakbayan ug gihulagway nga propaganda lang kini. Aha. Okay. Papunti mo na sa city. Ilan na lang sa mga clarification atong council. Ning nagkaduol na ang Kapaskuhan, di gyud mawagtang ang kaon ug inom. Subay niini, Talisay City Health ni awhag sa mga Talisaynon nga pahimuslan ang mobile clinic sa Talisay City Government. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Bantayanan karon ang kaon ug inom ug di maayong manghinubra sa pagkaon sa walag tuong nga mga party tungod sa Kapaskuhan. Gipasabot ni Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer, nga basta mga party, sagad makita sa lamisa ang lechon baboy o guban pang mantikaong sudan. Anaw sa ba mga ilimnong tamis o ilimnong makahubog. Ang mga healthy individual, di gihapon ta pasagad og kaon og lechon, labi na kay ang pinakalami nga lechon na gid sa Talisay, no? So, usahay malimot ka nga instead nga plano ra kag isa ra kahungit, naka 50 na day ka kahungit. So, kung high blood ka, maglikay na gyud ka. Iyang gitataw nga matag Kapaskuhan, ubay-ubay ang madala sa tambalanan, tungod sa gipamati sa lawas, tungod sa daghinubrang kaon ug inom. Hinungdan nga awhag usab ni Alanzado sa Talisaynon sa pag-avail sa libreng mobile clinic nga moduaw sa kabarangayan. Nagsugod na kini niadtong Nobyembre 14. Mutanyag kini og dulaan sa 15 ka mga test nga libre aron lang masayran ang kahimtang sa panlawas sa matag Talisaynon. Naglakip ni ang X-ray, easy ug convenient imaging, hematology analyzer, CBC test, ECG alang sa heart diagnostics, autochemistry analyzer for detailed lab results, urinalysis, fasting blood sugar, creatinine, ug daghan pa. Aduna usab libreng dental care. Hangyo sa mga Talisaynon nga pa-check up da, no? Labi na si Mayor niglansya ning free mobile clinic. Kung maka-avail mo, mas maayo na siya, at least kabalo na mo na say kanang inyong pangandaman inig Pasko pohon, makakaon pa ba mo glitchon or kinahanglan likayan na.
Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Mabulokon og malampuson ang decoration contest nga gihimo sa Bureau of Fire Protection ning panahon sa Kapaskuhan. Migawas ang creativity sa mga bumbero nga mipanindot sa ilang mga fire trucks. Report ni Nico Sereno. Napo ka mga fire station sa Tibok Centro, Visayas ang misalmot sa fire truck decoration contest sa BFP 7. Nag-iyahay og pabunggahay sila sa pagpanindot sa ilang mga fire trucks nga giapil sa kompetisyon. Apan gawa sa creativity ug artistry nga gipakita sa mga misalmot, ang importante matud sa BFP ang advokasya ug kampanya batok sa mga insidente sa sunog nga mo'y ilang tinguha nga makabot. Gihimo sab sa SRP grounds ang programa ug awarding sa mga midaog. Kundiin mikampiyon ang Toledo City Fire Station, gisundan sa Mandaue City ug Cebu City Fire. May mga entry sab sa uban nga mga probinsya, gikan sa Siquijor Fire Station, Dumaguete ug Tagbilaran City. Gihimo sab ang Christmas Parade o motorkada sa mga gidayan-dayanan nga fire trucks. Milibot sa kadalanan sa Cebu City aron mas mapakatapa ang advokasya sa mga tao. Kay matud sa BFP, importante ang pagtambayayong aron mapabilin nga luwas ang komunidad gikan sa mga insidente sa sunog. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gihimugatan sa Commission on Human Rights ang pagrespeto sa katungod sa tanang sektor sa katilingban lakip na ang kabataan. Kinahanglan nga masiguro nga kapanalipdan ang mga bata sa bisan unsa nga pagpangabuso. Lakip kini sa gihisgutan sa pag-obserbar sa CHR sa National Human Rights Consciousness Week. Samtang gihangop sa CHR nga bukas na ang mga ahensya sa kagamhanan, ilabi na ang PNP sa pagkuha niini sa mga dokumento nga ilang gikinahanglan. Lakip na ang pakisusi sa EJK-related cases, hinuon wala kini mo detalye sa ilang record kung pila ka kaso ang ilang giimbestigahan labi na sa Central Visayas. It's good that they are now collaborating and they are now on constant dialogue how they be able to help each other, particularly on the aspect of data sharing. Mga kapuso, mag-amping gyud kung magmaneho og sakyanan. Ani ay usa ka driver sa motorsiklo ang naangol human nakasaghid ang motorsiklo sa usa ka auto. Nahitabo kini sa Dan Gorordo sa barangay Kamputhaw, Dakbayan sa Subo. Gitabang sa mga medics ang lalaki kinsa nagbuyod sa tunga sa karsada ug gikarga sa ambulansya. Samtang mihunong ra usab ang sakyanan nga nalambigit sa disgrasya. Ang kauban sa babaeng driver ang mikanaog ug mipasabot nga padungunta sila sa hospital alang sa check-up dihang nakasugat og aksidente. Gingon nila nga ang motor ang kalit nga miliko ug naigo sa kilid sa sakyanan nga misangkot sa disgrasya. Nahuman na ang pagpangapod-apod sa tag 4,000 pesos nga year-end cash gift ug 6,000 pesos nga social pension sa mga senior citizens sa Lapu-Lapu City. Nahatagan na usab sa ilang year-end cash gift nga tag 3,000 pesos ang mga PWD sa Dakbayan. Hinuon mamahimo paghihapong makaapas karong simanaha kadtong mga senior citizens ug PWD nga wa makakuha sa ilahang year-end cash gift. Ang Lapu-Lapu City adunay 33,705 ka mga registered senior citizens. Diin 3,720 niini ang mga social pensioners. Samtang moabot usab sa 9,112 ang mga registered PWD sa Dakbayan. Ang sa social pension nato is focused on the indigent senior citizen and walay mga na-receive na mga pension in any amount not supported by the family. So kung maingon ta poorest of the poor gyud ang ato ang social pension. Daw mihinay ang northeast monsoon o hanging amihan itandi sa nakalabay mga adlaw. Sa extreme northern Luzon na lang kini nabatyagan, samtang ang shearline usab sa eastern section sa northern Luzon. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kay gayunan nga uwanon ang Samar, Leyte Provinces, Cebu ug Bohol. Masinati usab ang kusog nga mga pag-uwan sa ubang dapit. Posible usab nga uwanon ang nahabiling mga dapit sa nasod tungod sa mga localized thunderstorms. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Ug 20 ka adlaw na lang, Pasko na. Maayong hapon mga kapuso.